Napakaway ka naman kabukod mo sa atong pinabuhi. Manaw mo na ikaw sa kakain ka sa kumakasin sa pagkikupan niya sa Ginoo. Ginoo ko, matay mo ako sa mga salang kanabuhan ko. Ako itong iyak-iyak na ligo, ako pala. Madamang ko, ako natapos na kaniluhan sa akong kaluwasan. kami karon. Ikaw ang nalang sa kamatuuran, kahayag sa kangit-ngitan. Santo Niño, buyugan mo kami karon sa paglakaw nining kinabuhi. Ikaw ang bugtong bahandi, balang Santo Niño ang
name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Jesus, Señor, Santo Niño, kanimo nang ilabanag ang buong tanan, unta sa among balatian, kami imong tabangan ug magmaayo man. Señor, bit Señor, dai gunda, viva Señor, Santo Niño, viva Señor, Santo Niño, viva Señor, Santo Niño, viva Señor, Santo Niño, mahal na Señor, Santo Niño, karuna mong ihalad pag-ampo sa tanan, dawata ang among pasalamat sa grasya nga nadawat, salamat sa tanan. Señor, big Señor, dai gunda, Palaka nga Señor, Santo Niño, ikaw ra ang paglaom, kanamog magluwas sa among mga panginahanglan. Ikaw ang dalambanan, nag-awit ang tanan. Señor, big Señor, dai gunda, viva Señor, Santo Niño, viva Señor, Santo Niño, viva Señor, Santo Niño, viva Señor, Santo Niño. Señor, big Señor, dai gunda, dai gunda.
dapal. Mga anak, panihapon na unya. Salamat kaayo sa Ginoo kay kumplito ta permi. Mao lagi ma, bisan isun ang kinabuhi basta magkuyog ta, kaya ra jud ang tanan. Pa, kung dako na ko, maghimo kog nindot og lig-on nga balay para nato. Oo dong, para dili na ta mahadlok sa ulan ug linog. Salamat mga anak. Maunay among pangandoy. Tay! Pagdilinog! Hala, mga anak, linog ni. Doon mo dili. Pa! Pa, nahadlok ko. Ayaw kahadlok dong! Nico! Nico, Dong, tubag. Pa! Si Nico! Anak! Pasaylo kami! Anak, dili kita kakalimtan. Senyor, tabangi kami. Magpabilin ko para nato o para kang iko. Oo anak, magpadayon ta. Alang kaniya.
kandila sa kamo. Bisita Day, nasinulog mo? habog ang karsada. Nasinulog mo? Ma'am? Sir? Nasinulog mo? Pasinulog mo? Mga kandila sa Escondido. Senyor Santo Niño, nakakampo kami kanimo para sa mga pamilya, para sa mga estudyante, para sa mga negosyante, para sa mga nakinanglan sa iyong kalungit panahon, para sa mga masalitol. Maabot kong tanila ang ilang mga ipangayo ipangandol diha kanimo. Viva, Pit Senyor! Gihalad sa katangan. Mga kandila sa Escondido. La! Oy, apo! La! Eskwela na ko la! Nga, nikaon na ka. La, mo trabaho sa bahay na. Ako ang kalikaon na pumusublang sundan na biye. Aw. Sige. Naibaw no. Ayaw na lang. Damang may sobrang kwarta kahapon. Pwede ba man eh? Ikaw lang, nikaon na ka? O niya, naman ako. Manang, basit mahalinan o ginagmayon niya. Sige, sige, pag-amping. Mag-uban ka nimo ang Santo Niño. Sige na. Senyor Santo Niño, kaning kandila akong ihalad kanimo ginaampo alang sa akong apo. Ayo ayang kinabuhi, lawas, makalampo siya. Kani akong damgo upag ampo. Viva Senyor Santo Niño, Pit Senyor.
Hapit, Señor. Hapit, Señor. Hapit, Señor. Kinanta Dinhi sa atong kalibutan, atong kinabuhi, lumalabay na. Puto! Puto mo diha! Init pa! Ay, kakapon. Pero kung gunong ko, kung saan lang kahapong pamilya? Uy, Kuya! Ganong naninda pa man ka nga naglain naman ang panahon. Naabay umabot nga bagyo. Pila naman lang nakabuki mong paninda. Amo na lang ng paliton aron makauli na kasi mong pamilya. Nag-abala kami mo sa paraan, no? Oo, gusto na rin mahalo para sa iyong birthday. Ang akong handong para sa akong birthday kay kumpleto o maayong panglawa sa tibuok pamilya. O makatag-iyan na ta og dakong tindahan sa puto, aron mapatukod na nato atong dream house o dili na ta magkuyod dili sa sapa. Ang buong salig lang din kita sa Ginoo, mga anak. Matang-butang adunay saktong panahon sa katumanan mga anak. Kung ang Diyos lang matugot, wala imposible. Sige, tanda, mga unata. Hala! Bisa na na ang tubig! Mga anak! Mamali na ka! Dali! Dali! Tatali
sakit